So hi guys, igo lang jud ko naglibot-libot diri sa farm no, kay gilibot na ako, gitan-aw na ako ba kung tag-as na bagyud ang mga kuana na ba jud bunga ang mga lubi ana. Nya na may baka diri na gitali. Hala! Ayaw ko gukda. Kana manggukod man ang bakahan na nya na pay mga iro. Hala, naay mga baby na baka. Hala. Oh my god. Napay baka diri sa pikas na ako, basig kuan ko. Sungayon ko sa baka. Nya ning mga iro mamaghot man uy. Nabay gwapa diri. Ayaw ko paghuta uy, gwapa baya ko. Oh. Naoy, nay mga baka oh. Kana mga baka tulo ka buok masalubungan, magsalubungan jud mi. So yan. Hi mga baka. Kumusta mo? Yan. Ay, dili ko pa agion. Hala, ayaw ko sungaya uy. Hello, agi lang ko. Hello. Ay, ayaw ko sungaya. Mga baby pa baya mo. No! Ayaw ko sungaya. Agi lang ko. Hoy, manungay. Shtoy. No! Hala. Lord. Gisungay ko. Ayaw. Hala, manungay baya. Obo, mga dagko na mo ha. Kasungayon mo na ako. Alo. Kaisog sa mga bakaha. Isog. Ay. Isog mo. Ha? Hala, kanindot sa bulaklak purple. Unsa ha? Asing kinabahan ako guys. Basig sungayon ko ba. Nagsuri-suri lang gani ko diri nya manungay mo. Unsa ba mo uy? Friendly ba ako? Hello. Hi. Kagagmay pa sa inyong mga sungay Kaisog-isog ninyo ay. Gagmaya pa sa inyong sungay Agi lang ko oy. Dili man ko mangawat oy, agi ra ko. Dili ba ako kawatan? Good girl ko. Wow, ang ganda ng yung tree, purple na purple. Ayan yung baka. Grabe, naglagot siguro na ako. Bye-bye. Agi lang ko ha, agi lang ko. Atang-atang jud sila oy. Kaso ngayon jud na ako ba? Oo. Agi ragari ta nya kining mga iruan ni sabaan kaayo ba? Saba pas ako Agi ra ko ha. Ayaw ko ninyo sungaya, agi ra jud ko. Nangita ko kuan wild fruit ba na makaon nako. Kuan, ang akong gusto na kaunon katugod kuan, Santo Papa. Santol Papa na ginakuha na mo sa tong gagmay pamis. Ayan. Oo. Gikulbaan jud ko ba as